Wala na ko diya mo. Ubat na ko to ani. Oo. Pwede ni dada ba yung tuto hindi na ni o. Ani? Wala na yung mga bodeng. Wala naman. Wala na. Malang ka pahilot sa kuan dito sa inyo ha kamlig. Hindi sa kaliko. Kuhan kay lunis, liko ang lunis na. Oo, ugma di sa kaliko. Maligo mo sa karon. O ugma. Pagkalunis, okay ka mag-ipaligo. Dili. Ugma, dili ko maligo. Pagka ugma, maligo na ko na lang. Lunis, linis na. Oh, iluto na kina sa niya. Ugma. Lagi pa danoy, buta ka bagong bilang. Magbagay sa mga tiguang. Tiguan ko? Tarong ako. Tiguang na mangud ka, good. Awang abs na si Dingo. Tarong ako ha. Iluto na oras kung mag-ragisi. Kuhan. Rindo lang. Ayaw na tapos yung siding. Jesus name. Usban pa na rin. Wala ayaw na. Asa masudan. Sa reply mo. Okay ko. Mana siya? Mang, please, mang. Lagi ka man. Dalak manok. Malalagi. Mani mang uning dutin ni Dula. Mura may popstar man. Please wipe lang ni mo. Idalog na. Ano? Wala. Please wipe lang ni mo. Wala. Oh, sige, makita yung video. Ito tigubang. Nilay na pumunta ni si Dingmang. Wala lang magdamay.